sa mga kantora o choir sa ilang pagkanta ang microphone apan wa na nila magamit ang upat ka microphone kay giurot kini og kawat sa usa ka lalaki. Nahuli kam ang pagpangawat sa sulod sa simbahan. Ang report ni Alan Domingo. Unang makita sa CCTV footage sa parokya sa San Lorenzo Ruiz sa Barangay Tisa, kining usa ka lalaki nga naglakaw-lakaw sa palibot sa simbahan Lunes sa buntag. Sunod makita nga nakasulod na kini og misaka sa nahimutangan sa choir loop ug wa siya maglangan gikuha ang mga microphone nga gibutang sa mic stand dayon mikanaog kini. Makita usab nga miduol siya haduol sa altar og nanguros pa. Kung makita nato sa video, niari pa dapit sa altar unya may gani kani nga microphone nga naa sa ambo gihipos kay kung wala pa apil ni sa iya makuha. Muna katawa mi ato kay ngadto pa doon siya sa altar, nanguros pa. Gihubo niya yang kao, niya paggawas niya. Gisulob balik niya ang kao. May respeto pa siya sa simbahan. Matod ni Lito Papiliero nga unang na-missing ang duha ka microphone ni adtong Lunes sa buntag apan wa makontento og mibalik pa ang kawatan sa adlaw Miyerkules sa buntag og gitiwan sa pagkuha ang nahabiling duha ka microphone ug wa kini mabantay hangtod nakabiya sa simbahan. Abli ang simbahan panahon sa adlawan aron makasulod ang mga tao nga gustong mag-ampo, hinungdan nga nakahigayon usab og sulod ang suspect. O anytime makasud sila ni kay open na kanang usa ka kanang main door diha sa kuan atbang sa opisina. Abli na siya. Unya parang tibok adlaw. O na may mag-ampo nga sa sud mo na nga wala ni sira. Wa pa ma-report sa simbahan ngadto sa kapulisan ang nahitabong pagpangawat ug namasin sila nga makonsensya ang kawatan og ibalik ra ang microphone. Miawhag usab sila kon og galing napalit na kini nga iuli sa nakapalit ang microphone nga gamit kaayo sa pagkanta atol sa Santos nga misa. Wa pa mahabaligya ba o pamahalin, ibalik lang to na unta niya nga ri sa kuan simbahan, okay ra. Sa mga nakapalit. Sa nakapalit og nabaligya na to, pamasin og ilang hatod nga ri sa simbahan sa San Lorenzo Ruiz. Kini na lang ang nagpabilin ang mga stand sa upat ka mga microphone nga gigamit sa mga kantura dinhi sa parokya. Samtang wa ra hilabti sa kawatan ang ubang butang sulod sa simbahan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.